panudlay sa clock. Andiron ka na. Wala ko trabaho rin kaya off na ko. Hindi akong nawala na ismulaag ko sa eskwelahan. Gusto na ata rin. Tingin ko aman nun sa mga bata. Sa mga estudyante ba? Tingin graduate nila. Dayon. Tawag na yun. Buhatan ismulaag ko. Masuway ko sa eskwelahan. Kaya happy ko na mga alumni. Homecoming. Mga pinilang comments. Dayon is mula ako sa eskwelahan. Kaya mga alas 2. Ilang kuan. Wala na yung ceremony. Dayon mo ko ikagaw nga mo graduate tayo. Sila na lang kumulaag. Picture na ba? Dala ko tripod nga abog kayo. So kanya yung outfit kasi yung kuan. Kaya ko mo agi sa kuan. Piton ko na ako sila kaya pinagpo na sila. So para let's go. Ang agianan diri lisod kaayo. Ang tubig. Oh, biya. Ah. Grabe na jud. Kailan mo agianan diri. Hala. Ten. Oy, ha? Yapil ako video. Oh. Ha? No worries. Oh. Unsa man? Oh, ang cellphone akong kuanon may gamiton. Apoy dira po dinya ra. Kay daw ang bit. Plaster. Oh. Hala. Patanaw ko na kuan, unsa na? Mula ako sa eskwelahan kanino ko mag-graduate mo sa Winilo. Mapit na lang ko. Mag-graduate maday ka. Na iyo ba gitpas anak? Ay na gitpas ani? Ang nalag gitpas? Makakuyog kang. Grabe, Pilipinyana kayo. Dita ka. Ano ilang kuan? Dita ka sulod. Ilang booklet sa kuan. Manglarga na nun. Ano ilang booklet ay? Nadari daw mo kuno ni Silvi Gate Pass mingay nakaani ko diri. Makalibre rin ko ride Scott 3. Oh my god, ligas ka ng suot. Yes, makalibre tag sulod sa ilahang binyop Scott. Di ako ayaw makasalak ko na yan. Gate Pass diri. Gate Pass na. Makasalak ko. Mawala. Agri mo kasunod nakasuot pa katuga. Kayo pa sila. Ang ceremony
Kapit na may maabot sa venue. Venue sa eskwelahan kayo. Yes. Mga witness ko naman mga kami karon guys sa eskwelahan sa Loton. Ha? Wala. Ito wala. Ambot. Ay kasagaran mo dream ana, di ba? Ay ambot. Ambot. Tanaway la. Wala. Tanaway la. Oy, alumni ko diri ba? Ha? Aha. Itaod ang tapili ko na. Iguan gid Sa bili itaod yo. Ha? Bisu yo. Ano ka bro? Ay, sorry. Tayo yun, mag-isip yun. Nah, patay na walang pupo. Biyaya may bitaw rabi. Sige, ito. Ako ang tao siguro. Ina. Nami kuan. Ay, Murag rainbow ano na sa ba? yabi? Ina, mga graduates dito sa kuan. Tantang na ang sandal mo. Yeah, pili ka tawag ya. Mag-isip ko tawag. Kabalo si matawag si Edwin. Oh, mura ko mag-graduate ang kita uran. Yes, may lutang. Yo, tara yo. Sama. Wala sa sandal ko itong brown ka. Na, murag gingnan bitaw kay kuan. Baba na ako. Gusto ko ako ng pantangan. May sabihin nyo diri sa mga sangkat man ako. Video ka o. Mga bata na yung garbage ano nga ba sa Wala kong simpo na, yapi lang. oh, wala, inya rayo. Inya rayo. Inya lang ko muna sa mga picture. Ah, bunto mo. Tantang. Di picture naman ako, bika mo. Picture. Ito rin dali. Picture ni mo, ay inyo ah. Dito tao sa mo. Wala din eh. Ito yung mga estudyante. Wala kasi doon. Oo, wala nila eh. Dito. Ana. Iya din na. Ay, kasama mga parents. Ah, mga bisita yun. Ha? Dali na lang ako, dali lingkod. Ano yun? Ito dali. Dali Kasi, gusto ko ang green dito, dito. Usa na lang galing camera. Dito sila, nakasulog ko silang Please hurry up. sa Lourdes. Sa Pinilisa. So, alas 2:06 na pero wala pa nag-start ilang graduation sa kailangan raman ko diri kasi may tabo sila mga kuhan kapit na sila mag-start sugod ang match ang mga student ito na sugod na lang mas 2:09 Good afternoon. This is Shade
17 p.m. Siguro na process sa Bachar Michelle B. With her parents, Jerry Bachar and Yulene, you're done. Video ano mo? Video ka ito magpasok? And he is also our recipient of an outstanding performance for children mental art building from SWMSC. Them to strive Babasa ko more. kay To our students, you are the heart of everything. Uhaw kayo. We do your dreams fuel our drive to make education better and Parable more parent. inclusive. Parent. To our graduates and completers of school year 2024-2025, congratulations! You are the generation that binds all of us together. As you Ano ko dere? Mao may lakad ko dito ko ko buhat sa balay. Hindi ko kaya. Dirito ang tiguwa na gid ay. Ano yung karaan ng mga room sa mga. This is built in between 2000 and 20 years old na nga building. Karaan na. Gusto ko juice. Ayun. Paliton. Ilan eh? 10 lang ako. Juice. Balik ko juice kay si Minilo. Ni anot ba? Oh, kaayo pa ito mani. Basta na. Kugi, susi para malapusan ang atong kakakoy. Kalipay, liwanag sa atong pag-uol. Tayuhan. Wala yung mga magpapa. Iyak siya. Tribute to parents ba? Wala yung mga magpapa. Congratulations to our graduates, our proud parents and teachers. To our guests and visitors, thank you so much for your presence this afternoon. Daghang salamat and mabuhay. Ladies and gentlemen, Celebrational March. Now,
lasay. Muna ilang graduation. Apoy man eh. Kamapod, sige. Manguli naman may manguli. Manguli na sila. Hindi pastor, desto nga. Desto nga ba? Sige. Pastor. Wala yung mamagpapa. Awan pa lang ko. Hindi ka bala ka. Uli namin. Migo. Graduate ka Migo. Congrats Migo. Abi na kung dili ka. Video. Picture niya. Sige, picture. Manguli na may. Human na ilang ceremony. Kopya. Wait a minute. Kopya. Ulit na may. Yung mo itong ipailak doon na Migo. Saan? Paano ko sa inyong kuhan? Ito yung booklet. Booklet sa... Nyera. Hindi ka mo ito. Hulog pala ba? Ito. Pasok ko na rin na sa kuhan eh. Inyuha mo ng motor. Ang graduate. Malubay mo ito. Bangan, natanglang. Hawoya, pwede na sige bit-bit. Vlogger. Tapos kayo mag-vlogger, dugay kang monetize. Subscribers ko. Piso rin kayo dong. Ha? Piso. Piso rin mong lakay, piso. $1, 20 pesos. Apit mag 60 pesos. Itag din natin ang magkalpuan doon. Agaw ka guys. Gagaw. Dong adong kwano ayo sa kwano nga kaya guri upload dong. Ipasa ko sa inyo, kamu re-upload. No worries. Ang memories. Nabay lang Miray. Alag ka lang Miray. Sir, gapay lang po ka. Gapay lambus, hala. Palain. Ba? Okay, nanguli na may kagikan may dead po sa Oh, cute. lago ba ito? Nagit na picture. Kita ang mga picture. Kanito natin nila. Diba? Palag-laag pa ko. Wala akong lingaw. Ding, laag ako sa forma sa mag-graduation ako sa high school. It's locked. Ayan. Wait. It's locked. May hapon. Ako yung adtoon kay Kuan sa tao ba ni? Ito rin may Korean restaurant. Librehon ko. Hindi na balibaran eh. Ito na guys natin.
Dalalaag na ba dalalaag? Concept na dalalaag. So padulon ako sa balay sa amo libre na mo sa resto ba? Mga tumig resto. Yes, thanks very much. This day of my life. Hope you have Limot ko sa last. Naglaag bisa. Kaysa kung may diri sa panglaag din sa restaurant. May Masa na yung buffet na? Buffet? Dili na buffet na sabi lang buffet pero yes, manglaag din times malibo rin bukid. Ha? Bukid? Bukid manggod restaurant magandang Korean. Sa maha or may init kinainitan may dagto. Ila mo perfume naman ang didalo cake. Ngaon ba ko yan ta? Oh. Kasi Bukay ko hagad. Kera na. Kaya ko hagad kera na. Pasahero isa. Oh yes. Ito na may padulong na may sa biyahe ito may syudad kay mga ako na may tumisa celebrate me. Saan may parkingan ni dali? Parkingan ni? Ha? Saan may? Dali may? Naabot kami sa among destination. Okay. Kilaag. Sa mga street dali. Yes. Okay. Alright. May customer, kumalin sila kung restaurant. Dagang yung customer. Sa kanya mga dito. Yung libre yun. Sunod na lang. Dito ba itong phase 3 dito ba Hagar? May dari sa Balak Mata.
Pangako sa hindi may nag-celebrate sa graduation niya with the Lord. Ulit namin